Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. O Diyos, namong matuod yun gagamhanan gikan sa kinauyukan sa matuod nga bayhon sa kalangitan. Kami nagasimba kanimo. Kami nagahimaya kanimo. Yukbuan ka namo sa tibuok na mong kinabuhi kasing-kasing ug kalang. Ang loko ka, warapoka, warapoyak, Ponektori, yohak na naragngil, yurinati, at dangot kasagol. Ni ana din si manangtal sila sa latyeran, dong. Oh, Maki. Niya na siya kay gipapauli siyang papa. Oh, matirang matibay dong Jumari. Di ta basta-basta nga makahimo sa tong giplano tungod anak niya. Dong Jumari. Sigabal ka na si nang tar sila, Maki. Sa atong pagsusi unyang gabi sa mga sikretong lawak in Karambay. Nga nung gipapauli pa man na siya din, dong. Tungod kay usa ka na siya nga pinayalan dinhi. Sukat pagid ka ni ato. Siya og si Noy Punyong. Anahala sige. Lipat-lipat na lang unya ang duha nga mo'y atong buhaton unyang gabi dong Jumari. Oh, Maki. Ana na lang. Pero giabot ko kabalaka. Ha? Nabalaka ka? Nga unsa? Daghan og pasikot-sikot ang sa taas og silong aning karaang bahay sa mga benefites. Di para ba mo kabisado? Basin unyag masaag ka, Maki. Kung pananglit masaag, mabalik ko sa kong agi. O kung di na ako magkatultol nga mabalik sa agi, aw, matirang matibay. Andam, kaya ba aling sa imong misyon karong gabi una? Tarsa na. O Sir Minard. Ikaw po niyo. Nga andam na sab kaayo ko, Senyor Minard Buenavides. Oh, kinahanglan nga way madiskubrihan si Iho Jomari. Busa, duha sila nga atong bantayan. Dili baka kumpiyansahan ka ng Maki, magkamausap. Tinuod ka na. Dili basta-basta nga ilaw sa tirong kanatawhana. Kay igbat. Hambog ray gaayo na tawhana. Wa si kalainan at mga nanag-una pa niya dinhi nga nangamatay. No, dili ingon niya na kanang Maki. Nakaila na kay ko sa maong tao. Mao ka na ang tanaw ko sa maong tao. Dili siya basta-basta tungod kay may gitipigan na kahibaw. Apo siya sa banggiitan nga albularyo. Katong albularyo kaniadto nga si Anhing Manoy Butyong sa sitio Banika. Maong dili ikalimod nga may abilidad usab siya. Dagda pa man gustong Jumari na tawhana dinhi nga sa gabal makaina. Tar sila. Katungod sab kana niya, isip independent ug dunay kagawasan. Sige na. Taraga mo sa sikretong lawak ang puanan. Pangayuon ta si gamhanang Satano de Luciferos Sulfatos. Ang kalampusan sa dakong kapistahan sa kumbira sa badlis nga mahitabo ning gabi una atol sa dakong takdol sa buwan. Mao kini ang unang pagtakdol human sa total blood moon. Kalain paminaon sa mga uwan sa iro dong Jumari. Pagpalig-on sa kausa sa kangitngit ang maong uwang, Maki. Giisip kini nilang panag-ambahan kun pagdinasigay. Dong Jumari. Pangandam alang sa tong kasabutan, Maki. Mao na karon ang gustong higayam.
Sige. Mulihog na ta, dong. Oh, Maki. Asin karon na yun, dong. Oh, lagi, Maki. Among talahurong agahon. Aniha ako karoning atubangan sa imong altar. Nagluhod og dinupa nga akong mga kamot. Agi og pagtahod sa balaanon mo kayong rebulto. Ungolok uka. Sabat ka mo. Ungulok ima. Warap uka. Warap ima. Wamani rain. Wamanira duyag init. Nunga obray tubasakam ina. Dungaon yun, oya. Satano de los Severos Sulfatos! O ba ni kami sa among mga gimbuhatunin ning gabi sa dakong kapistahan sa Badlis? Ayaw kamig pasagdi! Warap uka! Ang inyong tubag, warap imak yun uyaak. Warap imak yun, oya. Talaurong Satano de los Severos Sulfatos! Talahurong sa Tano di Solveros Solvatos! Nagayukbo kami kanimo! Nagayukbo kami kanimo. Lauder! Lauder! Nagayukbo kami kanimo. Oh, Diyos na mo nga matuod gayon kagamahanan gikas kinauyukan sa matuod nga bayhon sa kalangitan. Lagbas na ngadto sa way kinutuban nga kangitngitan. Kami nagasimba kanimo! Kanimo nagahimaya kanimo! Yukbuan ka na mo sa tibok namong kinabuhi, kasing-kasing og kalag! Ursula, nakaluha ni Tarsila. Ursula! Og kamong mga minatay nga namangon gikan sa inyong mga lubong. Bangon ka mo! Bangon! Mga hinanib ni Nicodemos, nga nabanhaw pinagi sa gahom sa talahurong sa Tano de los Severos Sulfatos. Maunaw sab kini ang higayon aron maglipay kamo nining dakong kapistahan sa Badlis. Kundiin mo dimdim kamo og labas nga dugo, og mukilaw og atay og kasing-kasing sa tao. Form your line! Hurry up! Find your height! Find your height! Oh, ladies first! Oh, paunahan ninyo si Ursula! Ladies first! Parade dress! No extra movement! Attention! March time! March! Left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right. Ablihi! Ablihi dayon ang nakumpultahan nga karaan punyong! Sa unahan, may tinakpan nga lawak dapit sa nga bahin. Mo ko na nga tong sudlon, Maki. Unsa maka ang suna na maulawak no, dong Jumari? May bawaan ka na nato kung ato nang maablihan ginamit aning master key nga pinahimo na ko. Wala, imo yun ang ipangandaman no, dong. Oh, Maki. Yan nato sa tungod aning dako kara ang pulta. May hugpay ka. Magaling na lang sa kangit-ngit. Isagit sa kamatayon. May gipatay na sa mga alaga sa kadautan. Patay ka na po. Si Ursula ka na. Kaluhan ni Tarsila. Yes, payo ka na ko. Ursula? Ayaw. Ayaw ko mo sa Ursula. Ursula? Ayaw! Ayaw! Ikaw, wa ka may planong mo dimdim og labas kayong dugo sa tao po niyo?
Unya na inig abot sa kahimpitan nga karni ug dugo sa tao na unya ang makabusog sa atong pisikal tar sila. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!